sitio Camfranco, Barangay Lower Biserel, Bulhuon, gipahigayon ang medical consultation og dental services. Daghan sa mga residente ang nahatagan og libre nga serbisyong medikal ug mga tambal og vitamins. Si Capitol Piso Consultant on Health Dr. Nikki Catalan uban sa missionary doctor gikan sa Sarangani Province nga si Dr. Roel Cagape ang nangulo sa medical mission sa Bulhuon. Sa medical mission, ang Cebu People's Action Center o CPAC nanghatag og libreng hot meals sa mga pasyente. Ang Cebu Provincial Government sa pagpangulo ni Governor Pambari 4 gihatagan og prioridad ang pag-atiman sa panglawas sa katawhan, pag-atiman sa mga adunay gipamati og libre nga tambal. Ako, si Liani Almonia, sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ice cream? Really, local. Ah, ayun na. Bagong trabaho.